Minus man ang kahigayonan nga maigo sa Bagyong Rosal ang Central Visayas apan publiko. Gipahimangnuan nga magmamilantayon sa posibleng mga kusog kapag uwan nga masinati hangtod sa tibok adlaw sa Sabado. Mga LGUs ug mga disaster response team nangandam na alang sa posibleng epekto sa bagyo dinhi sa atong rehiyon. Samtang Pag-asa Visayas, padayong gimonitor ang dagan sa LPA na posibleng mamahimong bagyo sud sa 24 to 48 hours. Niya ang report. Ang nasinating mga pag-uwan kagahapon hangtod karon, mga hinungaw pa lang sa LPA o Low Pressure Area nga nakasulod sa Philippine Area of Responsibility sukad kagahapon matod sa Pag-asa. Sa pagkakaron, matod ni Engineer Al Culat, Chief Visayas Pag-asa Regional Services Division, nga dako ang kahigayunan niini nga mamahimong bagyo ug pagatawgon kini og Bagyong Rosal. According to that forecast of Pag-asa, mugilid ni siya sa eastern portion of the country. So close approach sa may Samar area. And then, during its record, posible siyang mas mukusog ang iyang intensity nga makaabot og tropical storm at to severe tropical storm. But the good news sa pagkusog niya, siya sa layo na sa mass of or kayutaan sa Pilipinas nga about mga 300 to 400 kilometers. So during the approach ng bagyuha diri sa may Eastern Visayas, posible siyang under category ng tropical depression. Gitataw hinuon sa Pag-asa nga dili apektado ang Central Visayas sa hangin nga dala niini. Apan gipahimangnuan ang publiko nga magmabinantayon sa mga posibleng kusog nga pag-uwan nga masinati. Doon na tayo nakita nga mga 50 millimeters of rain within 24 hours. So gadsugod na niya itong miyaging gabi padayon ta makasinati og mga pag-ulan light to moderate occasional heavy rains hangtod na ni sa Sabado. Matod sa Pag-asa, hayan masinati na ang maayong dagan sa panahon pagka Domingo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Narondina. Balitang Lisda.